Mga negosyante og lechon sa Dakbayan sa Talisay nagaproblema karon tungod sa kanit sa supply sa baboy nga asunon. Subay gihapon kini sa kontrobersyal nga African swine fever. Si Chona Carion sa report. Mipadangat ang mga negosyante og lechon sa ilang suliran kang Mayor Samsam Gulyas ug sa City Veterinary Office sa Dakbayan. Kini gumikan sa kakuwang sa supply sa baboy nga aslonon nga may ilang main source of income. Gibanabanang adunay kapin 40 ka mga lechoneros ang Dakbayan. Na problema sila karon kay grabe ka istrikto ang pag-inspect sa mga baboy nga moabot sa Sugbo. Plano nilang makig-coordinate una sa mga backyard hog raisers sa Dakbayan aron lang makasapar alang sa panglechon. Matag sakyanan nga adunay kargang mga hayupan ilabi na mga baboy subsub ang pagsusi kung aduna by Veterinary Health Certificate, Livestock Handlers Permit, Certificate of Vehicle Registration, Disinfection Clearance ug Farm Certificate. Si Governor Gwen Garcia nag-issue og executive order nga nagban sa mga baboy nga gikan sa Luzon. So we truly understand the situation and sa baruganan sa tuang gobernador. Ang ako lang giingon nila, ang matabang tingali sa city, magkita mami again this Friday, is to link them with our backyard racers here in Talisay. Kani kunong backyard farm certificate wala ako nakakuha. So karon adto din sa pa-coordinaton sa ilang provincial veterinarian para ang ilang provincial veterinarian way mo certify, then mura to siya ang papel nga i-appeal nila sa mga documents. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.